What's up guys? May buntag, may udto, may gabi sa tanan. So naaday media karon sa ibabaw sa among balay kay naay nagabas sa lubi. So mangwa mi sa ubod sa lubi. Kabalo lang siguro mo ang ubod sa lubi. No nang party sa yang lawas na pwede siya mautan. So lami na siya utanon guys. Kung wala pa nakakita or nakailaan ng ubod sa lubi, palihog kog lantaw ani nga video. So dili pa mi magsugod pagkuha sa ubod sa lubi. Palihog ko og subscribe sa akong channel og ayaw mong kalimot pag-like sa akong mga video. Mao din na siya nga part sa lubi guys, nakuhaan siya og ubod. Sang ilalom niya ana mao ang mautan. Naluoy ang gabasiro kang Dodong, iyahan na lang gigabas ang part sa lubi nga makuan sa ubod kay ang atsa ni Dodong dili makadulot maski palwa lang guys, maguntol-untol tungod sa kahait. Kuha man galing namong ubod guys, pero abtan mig tuig, hala kadugay tuig yun. Nag voice over de ko dia guys no kay saba kay sana nang sinso. Wala na ko naka video sa pagkuha sa mga gabasiro no kay murag naong pa lang sa gabasiro guys, murag nasuko na siya og ingato na bagidi yang naong ito. Oy, shout out sa inyo mga kuya. Salamat kayo sa ubod na inyong gigabas nga dali ra namo makuha. Tuluan ni ko dia ni Dodong kung unsaon pagkuha or unsaon paghinlo aron makuha ang ubod guys. Murag interesado maging ko nga ako'y maghinlo. So mo nang gituluan ta ni Dodong. Ubod ani sa lubi guys among gihiluan. Bigani kay naluoy ang nagabas, iyahang giputlan diri. So iyang gigabas ang tumoy sa lubi kay kung wala niya gigabas maguntagan ni kinuhaan. Ang among at sa pirting haita, di ka dulot sa kaluwas lubi. Bigani kay naluoy ang mga gabasa iyang gikuan. Iyahang gigabas. Na kanira iyang ipanggabas bang tumoy, iyang gikuan kanirang kuan no. Betul. Kan mo yun. Uy, asa na padulong? Ano siguro ni? Makuha pa man na. Hmm? Makuha ka na. Buka pa nila? Hmm. Pwede pa ning putay nga ne? Pwede pa ne? Ay man. Ini ra siguro. Ini ra, mura ni siya. So mana din siya guys. Nangwa dita ganina og ubod guys no. So na mao ni atong nakuha nga ubod dito sa ibabaw. Sa gigabasan nila kaganina sa lubi. Nagtumba sila lubi ba. So among gikuha ang ubod ni Dodong kay nakatilaw man gud ko ani sa amo ang silingan nga nagluto sila ingani ilang gi lumpia ang ilaha. So kani karon isa ako ra ni siyang adubohon kay wala ko lumpia wrapper. So ako ra siyang adubohon akong sagulan sa kanang karning manok. So nara oh. Gamay kisanan siya cute kisanan siya guys ang ubod among nakuha. So ako ni siyang himuon kay labon kay wala mi sudan sa panihapon. So ako siyang ano na ko siya kung sliceon. So nga na siya guys o nipis-nipison ra. Sudan ni sa pinubre. Pinubre ni nga sudan guys. Inayom-ayom. Sa bulanon guys kay inajom-ajom. Mao ba sa Sabo bigyan na nila ko sa buhay. Buknoy. Mo din yung mga sudanon karon sa panihapon no. Ako ni siyang lutuon adubuhon ko ni. Tanang tay sudan sa panihapon. Mama. Wala pang kung mahuman dito no gusto na pud. Sa ati pati wasad ko din pagmudyo na din kita ask kay mo sa tunon no. Sa tunon na ba din nimo kanan di ay? Dili na ba din imong nakuha ni suotan sa papel? Buang. Lami kini siya guys, lutuon siya. Lami kini siya ilumpia kay tamis-tamis man gud ni siya, tamis-tamis. Lami kini siya adubohon. Nakatry na mi ani gi-adobo ni siya lami siya. Then ito pong kuan pod first ginako dani nga nagkaon is gilumpia ni siya. Gagaw ni Dodong ba nanghuaan ni tas iya ding gilumpia dayon. Lami siya. Gasunod ani nga nanghuha mi isa amo na din siyang gi-adobo. Lami gyapon siya. Kani karon nato ni siyang adubohon or unsaon ba ni nato karon? Pwede na siya adubohon tara niyo para dali ra. Pero kung gamay ra ni, ato ni siya ilumpia, palitan ta ni lumpia wrapper. Kung sayo to si Dodong magkauli, di ka nagduwa. Palitan ta ni lumpia wrapper sa iya. Wala na kay ko naka-vlog kaganina pagkuha na mo ani dito gid sa iyang punuan kay saba kay ang sinso. Saba kay sinso guys. Sakit kay sa dalunggan.
Maasa dari ma. Pakita rin ako sa inyo karon kung asa dapat namo gikuha. Adto ta karon dito sa ibabaw. Kita ta mo. Para matuog mo nga dito ni dito gid siya gikan. Wala ko naka-video ganina, wala na ko ng video kung kuan kay saba ang sinso. Lapit di ay. Nabisi na si Sherin, wala sila klase. 1 week wala sila klase kay ilang kuan bakasyon nila. Wala sila klase isa ka semana kay bakasyon nila, so tagaan sila og module. Nag-module ra sila. So now busy kasi na siya sa iyang module kay hapit na daw ilang klase na pa siya na-cancel sa iyang module. Sige magduwa, di man nag-activan sa module ay nagkatarantang hapit ang klase. Asa na kanapit di ay? Asa man imong gisuwat di? Dili man na suwat kung tanan sila, ang answer may suwaton. No, kapiyawan niya ako yung kuwan. Mao gani pero dili suwaton tanan buang. Dili ka mahuman ana. Balik sa Pilmiro balik. Balik. Kuwan mong ko nana. Mana ida kong kuwan gid dia. Amo nang Pilmiro nimo di? Oo. Dili lagi hanaon lagi pagsuwat, answer man gi isuwat good. Dili lagi hanaon lagi utruhan na. Dugi ka mahuman ana mas hanaon nimo. Answer isuwat sa papel uy nabuang dugi ka mahuman ana mabuntagan gid ka ana mautruhan pa ka na sa tuig mahuman. Tuig pa ka na mahuman sirin. Dili mo nang kapiyahon tanan. Basta og sabta ang mga pahayag. Oh, ang answer lagi number 1 kung sa mo answer kana ra isuwat, number 2 kana ra. Number 3 maura na, number 4 maura na. Di kay kompyahon gini mo tanan nabuang. Antang ing tuig dana ay ka mahuman dana. Kopyahan sana dia sa ibabaw dia oh. Ngalan sa nimo. Ngalan ayat kopyahan din na dayon. Sulata imong ngalan. Unsa imong ngalan di ay? Kini mo. Unsa imong ngalan? Ang mala dia. Si Lune? Si Dalmasia ta ba na imong ngalan? Sino anak kay la sa imong ngalan? Sa imong ngalan? Siren. Unsa Shirin? Tabanaw. Shirin buang? Shirin Tabanaw. Siren tabanaw. Aw, din ako Shirin buang. Busy sa pagkwanto sa imong bangko. Nga dito lagi ko sa kusina. Dana ra. Na ba? Sumo din ni siya tanan guys ang akong nakuha. Oh. Akong nahimo. So pwede ra ni siya nato adobohon kay aron dali ra. Pero pwede gyapon siya ilumpia para lami. With ketchup dayon ba? Sarap ang ulam. Gabi na gid siya guys. Bugnaw na kay hangin. Tugnaw kay hangin. Matugnaw ang hangin. So diri dai mi nakakuha ka ganina oh. Sa ubod ako ipakita sa inyo ang among kuan sa ubod. Di ganina ako naka-vlog diri ka ganina kay saba kay ang nagabas. Grabe ka saba ang nagabas diri ka ganina. Ako ipakita sa inyo. Diri dai oh. Diri. Asa may dapat yung punuan dan. Dito dai yung punuan dai oh. So mao dai ni among gikuhaan ganina sa ubod. Mao ni siya. So tura yan tumoy. Mo ni yan tumoy guys oh. Di ba mo na yan tumoy sa lubi. May gani kay naluoy ang manggabasay. Yahang giputol. Giputol niya diretso sa gabas oh. Kay kung si Dudong ra nagputol. Kay siguro guys mabuntagan mi kay ang among atsa nga gigamit pero ting habula. Di gani kadulot sa isa ka palwa guys. Grabe ka habol ang iyahang unsa na iyang atsa. Sumuni among gikuan sa ubod. Masamad ka. So diri di ay. Mao din siya nga punuan oh. Kani siya nga punuan to ra dito yang punuan oh. Wala di yang punuan nga gitumbahan. Pangon ta mi gay na og butong diri na unahan nami sa mga bata. Balag wa tay butong nga nakuha guys basta kay na atay kuan. Natay ubod nga nakuha. Kay pang ulam ba pang utan nato. Libre na ang atong utan. Ipunikon taning mga kahoy kay aron natay sunglod sa atong ubod. Charis. Natay sunglod sa atong ubod. Kay watay sunglod sa atong ubod kung kita magpunot og kahoy. Watay iloto. No din nakakuha mi kahoy. Makasunglod na ni sa ubod na among gikuha. Dito dai mi gina nagkuha og ubod no. Gabi na. Nanay wako karon. Charis may wako. Akong kauban no, akong sikyo. So ato to siyang lutoon karon. Adobohon ta to. Para dali adobohon ra nato. Kay na naman koy karne daan dito. Grabe katugnaw ang hangin guys. Tugnaw kay hangin daan kay hangin grabe katugnaw. Gikan din nag-uwan diri sa amo ano. Magpila na kadlaw nag-uwan diri. Karon pa nag-undang ang uwan pero walay init. Walay uwan lagi pero wala sa init. Among nilabhan nagkaging among nilaban na sa taas. Dara among nilaban oh nagkaging dira sa taas oh. Dira na siya among nilaban. Nagkaging dira sa taas kung mga hinangin dagan kayo. May na umapuhon og dili na nimo init. Ay dili na mainit. Dili na mag-uwan kay aron maugan atong mga nilabhan. Kay wala na tay suoton. Wala na tay suoton guys. Maghubo na ta dani.
Ato orang giti mo atong salikdan. Makita na itong mga giti. Kaya wala tayo suoton. Wala uga. Kaya so na lang si Adan og si Iba bang ang giti ra may salikdan. Wala may sanina. Salikdan lang ang giti para di makita. Bitaw oy so. Magluto sa ako. Ako sa tong pangitan og pamaagi kung saon ko to pagluto ang akong kuan. Akong ubod. Nara atong ubod ng ganda. Charis ubod ng ganda. Sumo din atong ubod no atong nakuha ganina no. Atong panakot inayom-ayom ra ni atong panakot kay wala na tay lain panakot kay si Dodong wa pa siya ganahig atong merkado. So pa siya nang panakot sumura ni atong panakot ng mga sobra-sobra so ahos ra ni siya nay sili gamay, nay atsar gamay, nay sibuyas gamay. So daghan na gid kaayo na ay gamay. So kani dayon ato adeng kuan maning karni nako no nga gahi kini siya guys og human na akong tubig. So nagkuha ra ko og gamay. So nara akong gikuha oh. Kanira akong gikuha kay mo ni akong isagol. Basta lang na isagol nga karni ang atong ubod. So mabukog-bukog ni siya. So ako kani siyang gagmay-gagmayon. Ri una na ko gipainit na oil aso kayo atong kuan. So init na siya kung oil no kana akong oil is kuan na siya. Kanang ginamitan ni nako siya nga oil. Use oil na akong gigamit. So maglunod na ta og ahos. Sige kay atong kahoy nga atong gikuha dito sa kuan atong ubod. Di ba nakasunglod na ta? Maglunod na ta og karne nato. Pila ka years guys, pila ka years o pila ka months maluto na ang ato ang niluto ang karne. Charis ba? Sa man si Dudong ay nagkuan ay sa ato na igunod ang atong utan. Yara ang atong otsing nga ubod ng otsen. Ubod ng otsan. Ini siya. Mo din atong ubod ng gabi, ubod ng coconut. Diba, libre na ang atong ulam para sa panihapon. Kaya nakakuha ta sa ubod ng coconut. Tapos sa takluban sa kadyot guys para musunok ang iyahang mga sa karne. Cute akong taklob. Magbutang na ta og toyo sa atong otsan. Sinara akong toyo ay cook day, ay cook toyo di ay magbutang na ko og toyo no. Damay lang nga toyo para dili palat. Nikos na nato siya. Nikos. So ato na ipanglunod ang atong mga pinakot no. Atsal na to og sili ako ra siyang giusa sa ako na siyang ilunod. Ang sibuyas later na to nato ilunod. Later maka-English ta manina nga later. Siga kay akong kahoy nga gikuha dito sa gikuha na to sa ubod no. Walang hasol pagkasiga sa atong kahoy. Tuloy-tuloy ang siga. Pato na siyang lunuran sa mga ingredients niya. Lunod na ta sa atong pangpalasa guys. Pangpalasa. Siyang nikos again. Gagagainit kayo guys ang ito. Naglunod ay kong oyster guys no. Ito na ilunod ang atong sibuyas. Para maluto na siya guys. Pwede mo tayo nato siya ilumpia kasi lang atong kanya nga butang is kuan may mga bukog-bukog ba. Dili siya pwede malumpia siya. Makuha dita og kamunggay kay nagsabaw ta gamay. Ang atong nilutuan sa ato ang kanang atong nilutuan sa atong ubod atong sabawan no. Yang nilutuan mga kana wala na kung dugasan sa ako siyang sabawan gamay. Magkuha tag kamunggay. Kamunggay lang sa kalam. Huwag taog kamunggay diri guys kay mangwa tag kamunggay. Dagan kamunggay di o pero nasa taas. Mangwa ta basta naihalas din ini pas gid ta karon sa halas. Dani ra ta manguha sa duol. Magsabaw ta kay para pawala sa katugnaw, tugnaw kay hangin. Nangulahi ang katugnaw sa hangin, murag December. Mangwa ta og kamunggay.
Pang pagatas ni guys. Atong pagatasan si Dudong aron hinanok ang tulog. Pagatasan si Dudong aron nanok ang tulog ni Dudong. Abay, abay, abay. Kabayo ka diha. Namay lang atong kaon na kamunggay no. Sabaw nato ba. Nara atong kamunggayan oh, so libre atong sudan basta magsabaw ta kay natay kamunggay dani silong nga gitanom. Tsada nga naatay utan na itanom kay para panahon nga ganahan tag utan. Di na ta magpalit-palit pa, di na ta magadto pag merkado magpalit. Nani ra ta magkuha sa atong silong. Libre na atong utan guys, ba na lang kabasoy. Libre na atong utan. Nara atong kamunggay. Ito nandalag naman gani niyo. Atong batong wala na atiman sa batong din na siya dana no. Wala na naatiman kay busy na inyong maninay sa sige harvest sa Lansones. Nara oh. Gampat na siya sa kamunggay ang atong batong. Wala na siya naatiman. Wala siya oh. Di ba na ako na siya pakampat ng taon na wala na nakampat kay busy na inyong maninay sa sige balik sa bukid sige harvest sa Lansones. Unsa ka di dong? Ito rin kasulod din na Rex. Busy ba kanimo? Paano mo? Nara tong kamunggay nga atong gikuha ng dalag. Pronoun. Tuwaon tanan ng dalag. Pronoun. Wala pa nakuha lagi akong Kuno siya dalag yan kasi ng dalag. subject ko mao pili ang Dili na tapilon ang nagilo guys so nay dalag-dalag. Nadaot na siya sa kanang init bitaw wan init nadaot atong kamunggay sa wan init. Sunod-sunod sa natong pangaro sa kamunggay wala na naingon na pino-pino pa na. Maluto na siya sa pauna malata lagi hapon na siya guys. Paggawas anak dugmok gyapon na siya. Ingana ka natong pagkuan sa kamunggay. Dayon kana pud siya dili man pud na siya kaunon, dili lang kaunon ng kamunggay sa bawra ang kanang ulan na igupon. subject Sa bawra ang kanang ulan niya mong kanang sana. oy Sabi na kayo ning kamunggay nga kaunon na mo na siya guys. Para nagid siya ni kay sabaw higupon ang sabaw-sabaw lagi kinalabis dani higupon na mo. Uyog na uyog. Ano ko uyog? on ang na doha ka mga man Nagbukal na ang ato ang sabaw sa ato na siyang ilunod atong kamunggay. Oh. manong o manang Ingana ra kadali ang ato ang utsan atong sabaw ingana ra kadali. So atong gisabawan magsabaw tagamay kay para maghigop tag sabaw kay lami ang higop og sabaw. so ngayon guys Ingara ang ato ang diluto nga ubod ng ganda, ubod ng lubi. So, ubod ni siya ng lubi din nami sabaw. ubod ng ganda Nami ginamos with sili. So nara among panihapon karon. kita sa diapin So banimi sa among pagpangaon. bye bye guys bye guys Mana ipalong na naman. Kainan na. Mana, bye-bye. Ikaw da ano? Amin mo ni ate. Bilom sa ate. Ipapa na sa hilom. Sudi. Okay guys.
sabaw ra gyud mo